Mabungahong kagabhion mga igsoon, mag-live na ta, pasensya na wala ta ka-live ganinang buntag o ganinang udto, ganinang hapon tungod kay na ay mga gikabisihan igsoon, busy kayong linya kanunay, but praise God because tonight gitagaan na sad ta ni Lord og laing opportunity, laing kahigayunan aron mamalandong sa iyang balaang pulong. Kumusta mo diha? Manihapon ta karon sa pulong sa Ginoo. Actually, wala pa mi ka panihapon pero giuna na akong Ginoo igsoon. Amen. Let's go. So I just want to encourage everyone as always to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to share our live and just type at followers at highlights at everyone para makabantay sila. Shout out to Sister Rosemary Onias. Good evening, Pastor James, watching from Tokyo, Japan. Okay, so ako sa ning i-share ang live na to igsoon sa ako ang personal account kamo sa diha. Praise God. Hallelujah. So i-share na ako mga igsoon. This time we have 34 viewers, and shout out to 182,000 followers of Mabungahon Kristohanon. Shout out Marsweet Isales. Regards ko sa imong bana diha. Thank you, sister. Bana ni kuan Brad Jomar ba? So, na akong asawa diri. Sis, inday nagtanaw dari ning akong giingnan. Regards. Okay, good evening, Pastor, watching from Bindoy, Negros Oriental. God bless from Rodel Thomas Baila. Naputol na po. May gabi sir, Brad. Long live ya kanunay, no? Brad Jomar, thank you for always watching and supporting. Kabaw na ka, no? Good day, Pastor. God bless. Padayon. Padayon naman tahimaya ka. Naputol, igsoon. Okay, ako sa share igsoon again. Praise God. Kanunay ko nagaampo igsoon nga naa mo sa maayong kahimtang da. Kanunay na, no? Mayong panlawas, gitagbo sa Ginoo inyong panginahanglan ug labaw sa tanan, duol mo sa Ginoo. Uhaw mo kanunay sa iyang presensya, sa iyang pulong igsoon. Gutom mo kanunay. Regards Ate Cecil, Pastor, og Dong Itski. Kay sure, dara diri akong asawa. Og dara po si Itski. Regards daw katong si Kuan ba katong asawa ni Kuan, Brajomar sa Cagayan. Okay, mana sister. May gabi, Brad Ryan Galaneda of Germany, and may gabi isad sa Galaneda family of CDO, Cagayan de Oro. Okay. Praise God. So ako sang i-check kung na-share na ba igsoon. Okay. Done sharing this time. Anyway, ganina di ay mauna nga wala ta ka-live igsoon kay naay gathering sa mga alagad sa Ginoo, mga pastors and leaders diri ra sa duol sa mua nga simbahan. Nya kita kay ganahan man ta makig-unite, no, ning attend mi igsoon together with my wife nya didto mi. So nag-enjoy mi sa presence ni Lord, naminaw sa taog mga pagdasig ug wali kay ngani man ko igsoon, open ko kanunay, no? Dili ingon nga gigamit na ta sa Ginoo sige na tagwali na natay ebidensya bitaw na natay bunga, but no, it doesn't mean nga dili ta open, dili ta mamati og mga wali sa uban. Mamati sad ta, maminaw ta. Ug akong gi-shout out ang gwapo kay ni si Nelcar Torniado Agias. Wash out pass. Asa ka watching from Ukraine man niya kali. Watching from Ukraine. Regards all, God bless. So mani pa greetings akong sa akong daddy diha. Kinsa ba daddy? Si Kuan. Live ta ning kalit magtawag nun. Ako sang chatan mga igsoon. Shout outs daw ni kinsa may daddy nimo, ang duha lang si birthday ni Kuan, birthday no. Ni Kagawad Carling, Carlito Apad og si wow na ka kay daddy man nimo. Shout out na ko na og si Tatay Ali Lungay. Shout out. OFWBC Tangaran, shout out. Okay. Kana diha aron mahorotanan gyud ba? Why exempted, no? amping dadong asa man karon gibutang sa Ginoo. Duty ka. God bless, God bless. Og sa imo ding kaluha, liwat niya love no, yung anak liwat love.
Sa inyong angel ni Inday Tricia. Shout out. Okay. So, ako asaning i-replyan tong nanawag igsoon kay manawag na ko ba. Actually, OFW ni siya. Gihimo kung ninang niya ba. Sa kasal, niya puhon, muuli daw siya diri. Ninong di ay. Ninang manoon na. Nahimo naman ang tangkuan, okay? Ninong kuno ko sa kasal. So, ang kasal, may tabo daw sa Manila. Murag siray gasto tanan nga kuan. Nga iha kong inviteon lagi. So, nanawag. Ako sa ring repalayan igsoon nga nag-live ko. Okay, praise God. Ay, Brad Joy. Sa naunsa. So, man yung migalakiri nga chat o message be. Manihapon ta Brad, Sindan. Paminaw sa pulong sa Ginoo. Shout out. So, manihan na. Putol lagi Brad. Shout out ni Yods Brad. Regards Itski. Okay, Dudong Yods, buutan, mabait. Shout out diha. Da si Itski diri. Okay? Nag-atubang na si Silky sa si Itski sa cellphone kay manaman pud may og share. No, naani siya gi-vlog ganina pero wapa na ko gi-post. Ay, slow connection. Okay. So, again, please mention your loved ones here in the comment section para makabadungog sila pulong sa Ginoo. Nindot kay pamalandungon, igsoon pamation before ta mga tulog, before ta mo pahulay, mamalandong tas pulong sa Ginoo. Shout out Sister Naomi, one of our subscriber. Okay? So again, mao ni rason nga wala ta ka live ganina kay dihay gathering sa mga pastors and leaders nga diri sa duol na po namo nga church igsoon din ni-attend mi sa akong asawa, no? So and then mao to nya dugay na human nya after na pud mi laing appointment, so mao na nga wala ta ka live, no? So nay kakulian ako naman ning gibalik-balik ninyo igsoon nga once gali dili ta ka live na gyud mga important matters ba, no? Kay nga na man tawa man ko, it's not all the time nga cellphone ra man akong giatubang, no? So nasad ko'y pamilya na anak, no? Say pod na mga bisita diri or na ay kana bitawng kalit nga appointment na manawag nako, so di pod pwede nga dili nako adtuon igsoon. Sa shout out to brother, akong brad ni Pastor Jemuel Lapas. So if I'm not mistaken, murag bag-o ni siya nga nahimong alagad sa from bahay ni Kuya, di ba? Bahay ni Kuya, Brad? No. Brad Jomar, di ba? Mao ba ni siya, Brad? Brother Jemuel Lapas, di ba? Sa Puok, Kanipaan Puok Talisay, murag ikaw gina, Brad, no? Gikan ni siya igsoon sa bahay ni Kuya. Mao niya akong gibalik-balik, no? Nga usa sa amo ang mission nga yes kami mga akro nga ang uban di mi masabtan nga usay ma-mention mo mga brad mo, pero nagpagamit mi sa Ginoo sa mga brad sa namo kani akro sa Nixon gikan ni sa bahay ni Kuya unya karon nahimo ng alagad sa Ginoo. Oo lagi Brad pastor i-regards ko ni pastora diha Ninet og sila tanan diha Adzel, sige si Adzel may Brad Adzel may sige jog message nako everyday og sa tanan diha sila Brad Danilo tanan unya puhon-puhon makalaag kog Cebu kabalo na mo ana naa gyud nay kalamay diha no papaman sa perminti ta diha. Okay, praise God. So anyway, shout outs to na mga subscribers ani nga page. Shout out sa mga followers na to ani sa to ang mga avid viewers and listeners nga kanunay gyud nag-atang. Ganina daghan na nag-message nako, pastor walay live, Brad walay live, puro live no. So para sa nako igsoon is usa ka of course kalipay unya the more pag yun makahatag og motivation nga mas mo share pag yun sa pulong sa Ginoo, knowing nga naay daghang nag-atang nalipay og and aside from that labaw ta na nay mga kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo, ebidensya na igso no. And shout outs to ng mga OFW diha around the world, no, different countries, different places, mga seafarer, mga seaman diha, and of course tanang mga naka-permanent resident. Shout out mga kaigsuonan, daghan kay mo no. And Luzon, Visayas, at Mindanao, maayong pagtanaw, maayong pagpaminaw, o mabungahong kagabion ka natong tanan. Again, akong balikon ako nagaampo nga naa mo sa maayong kahimtang, maayong panglawas, o labaw sa nanduol mo sa Ginoo. Amen. Shout out sa tanang mga piniriso, mga inmates diha. Lumbia City Jail, Medina Municipal Jail, Cebu City Jail, bahay ni Kuya, Toledo City Jail, Talisay City Jail. Tanang piniriso, do almost kong dughan. Nay paglaom kanunay mga brad, bahay ni Kuya, mga brad na ko diha. Worship team sa Lumbia City Jail, daghan kay mga akro diha. Nangalagad sa Ginoo, abante ta brad, samtang napay kinabuhi.
Naipaglaom, bahala na ng ubang tao, musulti, ugmaot against us. Normal na sa mga tao, pero timan itawar na sila. Paminawang Ginoo, samtang napay kinabuhi, naipaglaom sa atong buhi nga Diyos. Amen? Praise God, and tanang mga jail officer who are watching this time, mga followers nito, shout out, warden, and of course, tanang mga higalan nito sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Army. Na mga dagang mag-message nako, mga nasa Philippine Army, Philippine Air Force, and Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, tanang security guard nga naa sa Luzon, Visayas, and Mindanao, nga mga followers na to. And of course, tanang kapulisan nga nagtanaw karon, especially sa nag-duty nga panggabi, no? Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, among hepe diri sa province, sila Chief Newis, Chief Batuan, among hepe diri nga bag-og i-awardan sa Barracks, no? And proud life coach here, ako na itong giingnan siya, Chief Amba, Chief na mo ari. Tanan nga mga hepe nga kailan ako mga classmate, mayong pagtanaw, kabalo ko, nga naidaghan, nagtanaw diri mga kapulisan, nagpahipi, raig soon. Nga salamat sa inyong suporta, salamat sa kanunay encouragement nga ipadayon ako ni labi na katong pag-share sa mga adik-adik, mga salots, katilingban, mga kriminal kay maosan na nasa heart ninyo. And thank you so much sa support mga sir, no? Wala man ta nag-isag relihiyon. We always lift up the name of Jesus Christ alone. Wala tayo gipataas nga doktrina ang uban, labayon ta kay maoni, no? Wala mi giisang relihiyon. And we respect all religion, no? Mao na siya mga igsoon. Praise God. Sarah Barwell, good evening pastor. Mayong kagabion nimo sa tanang viewers from Cebu ni siya, if I'm not mistaken. God bless. And this time we have 92 viewers. Kana si Jimwell graduate po na Bible School. Yes, Brad, kakita kong nag-post ni siya, nga graduate siya og Bible School o seminaryo. Bisag asar na siya, wali parehas nimo, Brad. Amen. Okay. So, abanti ta, Brad Jimwell, abanti ta para sa kamayaan sa Ginoo. Kita nga maniagi na grabe kangit-ngit, labi na niagi nag mga hulga-hulga, makaingon sila, mao nigingon kriminal sa una ba? Mao nigingon nga di ta basta-basta mahulga sa demonyo. Banga kang demonyo usahay hulgaon, ako bitaw daghang mahulgan ko, mao ni as gikan ta nang kinabuhi manghulgaay ta sa una. No, mao na nga daghan mulabay na to istorya igsoon kanon kalmador tangano man kinabuhi man nato na sa una. And shout out to Gomes Mary of Australia. Thank you sa prayer, Pastor James. Himaya sa Ginoo kanunay. Sister, og salamat sa kabalo na ka. Praise God. So, this time, igsoon, let's pray. Okay? Sa yusugdan, aron takot ag-agi. Brother, ako ng auntie si Sarah Barwell. Yes, remember ko niya, Brad. Okay? Mauna ni anak sa kasal mo, Brad? Nakita mo dito diha, Cagayan. Bire Pastor from Cebu, Lapu-Lapu, Tampos, na mga Tampos na ni diha. Okay, shout out. And anyway, shout out guys ako ang mga brothers and sisters of Alpha Kaparo. Tanan sa tibuok kalibutan, international man tano. Different countries, different chapters and different council. Mga amigo nako nga mga JS and Vice JS abanti ta kanunay ipataas na tong Ginoo aron sigurado ang lunglib. Why lunglib mga brad kung walay Ginoo, iapil na to. Ako ante kato na pagkasal lagi mao maning nagpa-picture kay ingon siya nagkakita na jud ko nimo pastor sa personal from Cebu, di ba? Sarah Barwell. Okay, kay numdum ko niya, Brad. Pastor, dako kayo tabang imong mga wali. Labi na at natong atong mga na-depression. Amen. Himaya sa Ginoo igsoon. Thank you, Sister Cathy Bautista. Okay. And shout out Cebu City daw, Ray John de la Victoria. Okay. Long live brother Arxlo Lozano. Okay. From Iligan City, shout out, good evening pastor from Agnes Tito. Okay. Anyway, mag-pray na tayo igsoon. Okay. Okay, let's pray. Adara, Sister Jen Narciso, sorry wala na akong natubag imong tawag kay nag-live ta sister. Pasensya na busy juga kayo. Shout out ko sa Taugama Peace sa CDO Pastor from Choco Snowy. Okay? Sa ato day mga utol dia, mga kaigsuunan, higala dia, mga Taugama Peace sa Cagayan de Oro. Shout out ninyo Brad. Okay? From Brother Choco Snowy. Ako sang gi-shout out Brad, dagan kog amigo diri sa mga Taugama Brad, diri sa Clarin, amua. No, mga amigo nako, shout out nako tanang higala nako sa Taugama P og sa Posans. Idaghan kaayo. Okay? Sa akong tropa sa CIDG 10, shout out daw from Choco
Snowy pronunciation. Okay, God bless. Nakatiming jud ko sa imong live, Pastor, from Brother Lamp Gario Mahinay. Okay, let's pray. Okay? Magampot ang mga igsoon. Kay nay uban rin yung ka-data ra magsige ingon nga. Pagdali daw ang pastor kay mahurot niya akong data. So aside sa mga naka-wifi, no, pabor nila pero nay uban naka-data. Yes, Pastor, nakakita na gid ko nimo in person. Himaya sa Ginoo. Sister Sarah Baruel naka sa akong prayer, sister. Basin makalaag mi sa Cebu. Ako na po'y makakita ninyo. Pohon-pohon itugot sa Ginoo. Let's pray. Father in heaven, we come into your presence this time with a humble heart, Lord God. We acknowledge your lordship and kingship, Lord God. Dili ka basta-basta nga Diyos nga among gilagaran, labing balaan ka sa tanan, Ginoo. So Father God, nagpaubos kami sa mga tubangan. Giila namo imong pagka-Diyos, ikaw ang among magbubuhat. Kami imo lamang mga binuhat, Lord, nga mapakyas, masipyat, dili perpekto nga sama nimo. Apan salamat, Lord, nga sa panahon nga madagma mitungod sa kadangog nining kalibutan. Every time we come to you with open arms, gidawat jud minimo. Wala ka mapuli pagpasaylo namo, Ginoo. Kasabot ka namo, Ginoo. Salamat kayo. And Lord, before we listen to your word this evening, please search our hearts so siya mong kasing-kasing, among hunahuna, among pagbati, ang kinasuluran namo, Lord God. Kung na kay mga makitaan, mga butang sa sulod namo, ang wala ka na lipay, wala ka na himaya, pasaylua mi, Lord. Lord, we admit it that even sometimes because of our imperfection, there are so many times nga makahimo mig desisyon or makahimo mig mga butang nga nagtuo mig sakto mi apan sayop day mi sa pananaw nimo. So Lord God, pasaylua mi limpyuhi mong kasing-kasing aron mahimo ming andam ang ayan mamati sa imong pulong because we know that your word, Lord God, is so holy. Balaan kaayo imong pulong, balaan na usab kami, Ginoo. Tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon og anda musunod sa imuhang pulong, Ginoo. Dili lang enough mamati mi apan musunod jud, Ginoo. Doers of your word. Tagay sab kami kaalam nga langitnon aron among matugkad ang imong pulong, Ginoo, nining kagabhion. And of course, Lord God, ikaw lamang among gipataas. Ikaw lamang among gipasidunggan. Wala mi nag-isa o relihiyon or any denomination or groups or pastor. Bisan kani nga page, wala, Ginoo. The only name that we lift up tonight is the name of Jesus Christ alone. Ikaw lamang among gibdayeg, gipasidunggan ining takna. And Lord God, ako nagaampo nga imong panalanginan tanang nagtanaw karon. Kutob sa makakitaan ni, kinsa may makadungog ani nga live, Ginoo, bisan pa man ang mag-replay ani, Ginoo. Asa man nimo abot, Ginoo, kani nga live. Kani nga video, Ginoo, sa lain-laing sulok ning kalibutan, mabati nila imong presensya, imong gahom. Ang lihok sa Espiritu Santo ipasinati namo, Ginoo, samtang maghisgot kami sa imong balaang pulong. Salamat sa kadaugan, Amahan. Holy Spirit, this is your moment. Salamat. Imong kabubuton may matuman karong kagabhion. Mao kini nga among pag-ampo, Amahan, sa pangalan ni Jesus nga mo'y among manluluwas. Amen. Hallelujah. Shout out dai Victory Band of Tagbilaran City. Gihatag ni Igsoon sa akong amigo kanang keyboardist nila. Sa imo na, Pastor. Pastor John Strigo. Shout out. Akong sangay nga nagkanta sa Labod Gym CP of March of Faith. Si Rudson. Kinsa may uban diha nga. Tanan agilahang lead guitarist. Si kalimot man ko basta Cornelio apelyido. Basta tanan Victory Band. Sarah Trigo. Grabe mga humble kay na sila mga Igsoon. Shout out. Okay? Shout out sa nakong Simbang Bisaya. Okay. Mga friend na ko na sila. Pastor Cyrus, shout out. Maabot ni ninyo. God bless. Praise God. Shout out na Brad Eljon Gala Labnaw. Okay. Alagad sa ni sa Ginoo, gikan sa ni sa kangit-ngit. Usa ni sa ning bisita na ko during our short vacation in CDO, Cagayan. O kani si Brother Labnaw Igsoon, mausa ni hinungdan nga nakasulod ko sa Medina Municipal Jail o sa Lombia City Jail nga di wa koy kaila dito, Igsoon. No? Brad, long live kanunay tadi uban sa grasya sa Ginoo. Padayon tagwali, brada. Abante ta. Okay? So, let's start. Praise God. And atong teksto karon, Igsoon, na makita sa Romans chapter 8 verse 18. English na, Igsoon, pero ako lang ni siyang i-Bisayon ba, i-expound, no? So actually, ang atong topic for tonight is about suffering, about trials, about persecution, no? And of course, about the reward nga nagpaabot na to pohon, Igsoon. Okay?
So, Apostle Paul says in the book of Romans chapter 8, verse 18, nag-ingon siya diri. I consider that our present sufferings are not comparable to the glory that will be revealed in us. Okay? Mao ni sa lain nga translation. Arita sa New Living Translation, ningingon po diri igsoon sa Romans 8:18. Yet what we suffer now or this time is nothing compared to the glory He will reveal to us later. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, this evening, tonight, igsoon, Apostle Paul remind us sa atong Christian life, sa atong daily walk with the Lord, and as Christ followers, gi-remind ta igsoon ni Pablo this evening that we have suffering. No? Walay ning sunod ni Kristo, nangalagad sa Ginoo, igsoon. Nahingpit nga relasyon sa Ginoo nga wala nag-antos, nga walay pagsulay, nga walay suffering, nga walay trials, nga walay persecution. Tanan nga ning sunod sa Ginoo, tanan nga nagkinabuhi sa pagkabalaan, tanan nga nagsubay sa sigpit nga dalan, tanan nga naglakaw subay sa dalan kamatuoran padulong sa kinabuging walay katapusan, naa ginay gitawag og suffering. Amen. Giremind ta ni Paul, no? Giremind ta ni Paul nga naagyoy suffering igsoon. Naay pag-antos kay dili ta masantos kung dili ta kamawantos igsoon. Amen. So naay suffering. Ngano man, nganong si Paul nakaingon nga naay suffering sa mga Kristohanon, sa mga anak sa Ginoo, sa mga tinuod nga nangalagad sa Ginoo igsoon, walay hayahay. Sultian ta mo, prangkahan ta mo igsoon, tinuod nga nangalagad sa Ginoo ning sunod ni Kristo, wholeheartedly, walay hayahay. Ibutang ta lang og financially stable ka, but other side sa imong kinabuhi naa kay problema sad. Amen. Yes, sa financial wa kay problema, daghang kag kwarta. Lambo imong negosyo, dako kag sweldo, pero naa kay other side of your life igsoon, naa kay problema, kay naa gitay suffering. Ang uban sad walay problema sa pamilya, tanan nangalagad sa Ginoo, pero napoy problema financial. Ana bitaw naay sufferings, naay challenge, naay mga hagit, naay trials, naay persecution, naay mamikil na to. Usay tamayon daog-daogon ta normal na, naay suffering, pag-antos. Okay? Mao na ni ingon si Pablo igsoon. Yet what we suffer now is nothing compared to the glory He will reveal to us later. Ang ato dang pag-antos or giantos karon igsoon, dili na siya, layo ra na, di na makumpara sa kalipay nga atong masinati puhon. So, tonight igsoon, gidasig ta ni Pablo igsoon nga, mas atong huna-hunaon ang umaabot nga ganti puhon kaysa atong pag-antos karon. Gisulti ni Pablo igsoon kay ingon nga alagad sa Ginoo. Ingon nga si Paul igsoon followers ni Kristo. Ingon nga si Pablo igsoon nagpagamit sa Ginoo. Siya mismo nakasinati og suffering. So wala makabalo sa history ni Paul. Grabe, how many times daw siya ingon sa iyang testimony, nalunod, na priso, gibunalan og bunal nga dala unod, sakit kaayo igsoon. Grabing pag-antos, paglutos ni Pablo. Mao nang iyang giingnan ang mga Christian ngadto sa taga Roma. Nakita siguro niya nga grabe ang pag-antos ba. Those Christians nga naa sa Roma igsoon, grabe ang pag-antos, grabe ang suffering, grabe ang persecution. Iyang gi-encourage nga kanang giantos ninyo karon. Okay? Listen, kanang mga pag-antos niyo karon, kanang inyong problema karon, kanang inyong sitwasyon karon nga labihang lisura, labihang ipita. Ayaw na huna ang ganti pohon. Kung magpadayon lang ta nga mga lagad sa Ginoo, there's no turning back, dili ta mubalik sa agi. Then atong matagamtaman ang ganti nga dili nato maikumpara sa atong kasakit karon. Amen. Apostle Paul igsoon experience it nga grabe ang suffering. Mabitaw ning ingon siya, nakasinati nako sa kagutom o kabusog. Nasinati na siya og kahayahay og kalisod, tanan nga season sa kinabuhi na sinati ni Pablo igsoon. Amen. So nakasinati siya, grabing mga pag-antos. Mao na ning ingon siya nga para ni sa mga nato igsoon nga ning sunod sa Ginoo, gi-remind ta ni Apostle Paul nga ang suffering naka-built in gini sa atong kinabuhi. Amen. Ayo gyud mo ka surprise, no? Dili ta matingala nga naay pagsulay, dili ta matingala nga usay natay problema, nga grabing problema sa financial, nga murag ang Ginoo natulog. Ang Ginoo silent kay Lord, asa ra man kano? Nainga na kay gusto si Lord nga
Muantos gid ta. Ngano man si Jesus sa diri siya sa kalibutan, grabe niyang pag-antos igsoon. Grabe ang pag-antos nga gihimo ni Lord for us para ma-save ta. Gihatag niya yung kinabuhi. Gibunal-bunalan sa giluwaan, gisikaran, giduslak og bangkaw igsoon. Grabe ang paglutos, biklon pa siya ng mga hipokrito, nga mga parisiyo, iskriba og mga sadusiyo, nga mga swito og balaod ni Moises, mga swito kunuhay sa kamatuoran pero ma-align ni Sibo ang binuhatan, no? Daghan siya na sinati igsoon, sufferings, no? Physical and of course mga istorya si Jesus kita sa igsoon nga ning sunod niya makasinati ta igsoon na sinati ni Jesus. Mao na nga gi-remind ta ni Paul igsoon nga unsa man ang atong kahimtang karon. Ako igsoon wala ko kabalo sa kahimtang ninyo. Ako igsoon tan-aw nyo bagsik ay ko ingon sila anointed ako, gibaya sa Ginoo na gigamit ako sa Ginoo, no? Gihimo da kong instrumento sa mga kriminal nga muduol sila pero wala sila kibaw nga napoy part nako sa akong asawa namo nga naasay gitawag og suffering igsoon. Di lang ni mahibawan mahalata nga naay suffering kay kinao na mo naanad nakublan na taog mga pag-antos. Nakublan ako igsoon sa mga paglutos. Kinao na immune na ba? Malipayon kanunay taliwala sa unos kay the more ka mag-mature spiritually, imong faith mag-level up igsoon mura bitaw og malingaw na hinungka og mga suffering. Amen. Mo na igsoon gi-remind ni Apostle Paul tonight, this evening, that suffering is normal. The moment and the more da igsoon pag yun nga magpaggamit sa Ginoo, mudut-dut sa Ginoo, murag the more pud iduot ang pagsulay nato. The more ka mo seryoso sa Ginoo, seryosohon sa ka sa demonyo og tintal. Seryosohon ka sa demonyo ug atakihon kag maayo. Tanawan ng mga Kristohanon nga walay klarong nangalagad sa Ginoo, walay problema. Tanawan ng mga Kristohanon igsoon nga mga Christian daw sila, ning sunod daw sila ni Kristo pero grabe mo compromise sa kalibutan. Kalibutanon og binutan kabantay mo way pagsulay. Hayahay kayo. Pero tanawan ng mga nininuod sa Ginoo, seryosong nangalagad sa Ginoo, seryoso nga nagpagamit sa Ginoo, kabantay mo giseryoso pod og atake sa demonyo. That's normal igsoon. Amen. Mao na nga gitagaan ta og mensahe sa paglaom ni Pablo karong kagabion nga what we suffer now, saying na diri, what we suffer now is nothing compared to the glory He will reveal to us later. So Apostle Paul igsoon ang gi-refer ni Apostle Paul ani igsoon is ang glory nga i-reveal ni Lord for us later, mauna ang ganti. Mauna ang kinabuhing walay katapusan. Mauna ang langit. Mauna ang kalipay ng walay pagkaundang igsoon. Adlaw gabi magsigitag daig sa Ginoo. Wala na iluha igsoon ang suffering igsoon diri na sa kalibutan. Ang mga dagkong utang, mga problema unsa man na igsoon. Mga manlulutos, biklunta, tanang klase sa problema ug hagit, kasakit, kapait, tanan mahabilin na inigadto nato sa langit. Amen. Tanan temporaryo ra na, tanang mga kahapdos sa tong kasing-kasing nga gitadtad og maayo, gitagod-tagod na depress pata usahay igsoon. Tanan nga mga kana bitong paglutos or basta tanan nga mga pag-antos igsoon diri ra nas tanan sa kalibutan. Amen. Mao na ingon si Paul, ayaw ang gusto ipabutan ni Paul mao ni ayaw hunahunaa. Ayaw pag-focus. Ayaw ipalabi og nakatutok ka sa imong pag-antos karon. But instead, hunahunaa, pamalandungi, ang ganti nga lami kayo puhon. Kay kung magsige kag focus sa atong kasakit karon pagsulay problema, di ba? Karon makalimot ka kadugayan nga naay ganti day puhon, nga naay langit nagpaabot sa unahan, nga naay kinabuhing walay katapusan. Nga naman, nagsige man kag tanaw sa problema, nagsige kag tanaw sa pag-ano, sakita ka puya ni hantod. Kadugayan, mubalik ka sa agi. Maluya ka. Madrain ka sa mga problema. Mubalik ka sa agi. Ma-stress ka. Once ma-stress ka, musud ang depression, igsoon. Hantod, kapuyo na, gawa na kay gana sa Ginoo. But, igsoon, naaman gining mga pagsulay, naaman gining mga suffering, pag-antos. Sa dihang kanunay ta, naglantaw sa unahan. Naglantaw ta sa luyo nining pagantos. Naglantaw ta sa luyo sa mga unos igsoon. Nga mahuman rani, mulurang rani. Igsoon. Mao nay makahatag na tog kusog nga mupadayon tag-abante sa unahan ngano man. Kay ngatong giapas ang ganti man. Para nato
mabiyaan ra ni yes, nasakitan ko karon pero ang kasakit mailisan ra ni kalipay pohon basta mo padayon ko sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Ayaw itugot igsoon nga imong sitwasyon karon mahinungdan nga makalimot ka nga naday ganti sa unahan nagpaabot nimo. Ayaw itugot nga imong sitwasyon karon ang imong pag-antos mahinungdan nga maluya ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Ayaw itugot igsoon nga wala na kay gana mo attend og mga bulaton sa Ginoo, prayer meeting, Bible study, or any tanan activity sa church tungod sa imong pag-antos kung ayaw igsoon. Timan mag-antos gid ang tanan. Mag-antos ug mag-antos gid ta. Even si Kristo nga atong gisunod nag-antos, ang mga santos puro to nag-antos, ang mga propeta nag-antos, tanan nga mga anak sa Ginoo, mga igsoon, mga alagad sa Ginoo nga nasa Bible puro to nakasinati og pag-antos. Kita sad makasinati tag pag-antos. Mao na ning ingon si Jesus, ning remind ingon si Jesus igsoon nga kung gusto mo moadto sa kadaugan kinabuhing walay katapusan, kung langit ang iyong padulngan, pilia ang sigpit. Sigpit lisod meaning nay daghang pag-antos. Kay ngano man luyo sa mga pag-antos na ay langit sa unahan. Amen. Mao na even si Jesus ning ingon ning warns Jesus nato nga kung musunod mo nako magpasan mo sa imong cross. Antos. Daily pag yun. Matag-adlaw. Antos. Walay ming sunod sa ni Kristo igsoon nga tinud-anay nga dili mag-antos. Amen. Mao na si Paul gi-remind ta tonight nga ayaw huna-hunaan ang pag-antos nimo karon. Ayaw pag-focus anang pag-antos. Yes, sakit kay na normal masakitan ta kay tao ra ta. Natay pagbati, natay kasing-kasing, pero ayaw itugot nga tungod anang pag-antos nimo, makalimot ka nga nay langit nagpaabot nimo. Kay basin tungod sa pag-antos hinuon mao nay hinungdan nga di ka mo lahutay, mao nay hinungdan nga mobalik ka sa agi. As what I have said, Ikson, the more we focus on the storm, di ka makabantay sa Ginoo. The more we focus on the problems, makalimot ta sa solusyon. The more we focus sa unos, makalimot ta sa Dios. Sama ra na nga the more ta nag-focus sa atong pag-antos karon, di nimo may realize may numduman nga sa unahan di ay ganti nga mobanos. Amen. Again, gi-remind ta this evening ni Saint Paul, ingon siya, I consider that our present sufferings are not comparable to the glory that will rebuild in us, no? Dili ikatandi igsoon. Ang atong pag-antos karon dili makatandi sa ipadayag nga himaya sa Ginoo pohon. Kabalo na taana, langit kinabuhing walay katapusan, kalipay nga walay katapusan. Wala nay maningil na to dito sa atong utang, bitaw bayran na to og natay utang. It doesn't mean magpaabot ag rapture igsoon. Yes. And sa ako sang kasinatian igsoon, the more ka makasabot sa imong Kristohanong kinabuhi nga ning subay ta sa sigpit nga dalan, the more ka mag-enjoy sa pag-antos. The more ka ganahan mo antos kay sa ako sa Dixon, for me lang no, ang pag-antos na siya benepisyo. Kay diha man gud sa pag-antos ma-develop ang imong maturity spiritually, and diha ma-develop imong faith, mas mo level up pa, diha ka makakat-on og pagpaubos, diha ka makakat-on og self-control, diha ka makakat-on og pailob igsoon diha sa pagantos. Nay benepisyo siya. And aside from that, normal ra gyud igsoon. Kung moabot man igsoon nga sakit na kaayo sa imong pagsunod sa Ginoo karon, kung moabot man igsoon nga sakit na kaayo, lami na kay give up, kay grabe na yung sakita, naglibog na katiman kanang imong kasakit karon, kanang imong giantos karon, mailisan ra nagkalipay pohon kung mopadayon ka. Ayaw give up igsoon. Ayaw tuguti nga ang tumang kasakit nga imong nasinati karon, broken family, kagibian kag bana, gibian makag asawa, or basta badlungon imong mga anak, na priso imong bana, na priso imong mga anak, basta unsa may imong kasakit karon, unsa man ang pag-antos nga giantos nimo karon igsoon, kay mag-antos man gid ta matud pa sa balaang kasulatan, tanan nga nang tinud-anay nga ning sunod ni Kristo mag-antos gud. Unsa man ang imong pag-antos karon igsoon, timan mulurang ra ng tanan, timan temporaryo ra na igsoon. Luyo sa imong pag-antos na ay kalipay nga mubanos. Dili ikatandi igsoon ang kalipay nga mubanos, dili ikatandi ang langit. Amen. So padayon ta, no?
Padayon ta, abanti ta, igsoon. Normal ako, naasad ko'y pag-antos, pero di mo kakita. Or ang mga tao, dili ka notice nga kami mga leaders, mga pastors, nagantos. Ang uban siguro, manotice, pero dili kay naman. The more nimo matugkad ang kamatuoran ug masabtan nimo ang biyahe padung sa langit. Mag-enjoy ka sa mga pagsulay, mag-enjoy ka sa mga testing, mag-enjoy ka sa suffering, knowing nga normal ra ang suffering. Kabalo ka igsoon nga ang imong gibuhat, tinud-an na imong gibuhat, igsoon wa kay gibuhat kang dautan, ang imong gibuhat para mahimaya ang Ginoo, igsoon. And then naay suffering, igsoon, mag-enjoy ka. Kay kabalo man ka igsoon nga sa luyo ni ining pag-antos na ay langit nga mobanos. Sa luyo ni ining tumang pag-antos, igsoon, na ay kalipay nga dili ikatandi sa kalipay nining kalibutan. Na ay kalipay nga walay katapusan nga mobanos. Og dili nato na masinati, igsoon. Kanang gi-mention ni Paul nga the glory nga i-rebuild niya later, kana ang langit, ang kinabuhing walay katapusan, dili nato na masinati. Dili nato na makabot kung mo-give up ta tungod sa tong pag-antos karon. Again, wala ko kailan ninyo igsoon. Wala sad ko kabalo kung unsa inyong giantos karon. Nag-antos ba ka karon financially, balatian physically, or balatian emotionally? Nag-antos ba ka sa imong family kay maoy burden nimo karon kay dili pa sila tibuok tanan nga alagad sa Ginoo? Nag-antos ba ka sa imong banang palahubog kayo nya hilig kay chicks mga bit? Nag-antos ba ka sa imong asawa nga nasakpan nimo nga bit vice versa ra man na? Nag-antos ba ka sa imong mga anak kay grabe na kabadlungon di na matudluan kay tiguang na maprinsipyo na mas maprinsipyo na? Nag-antos ba ka sa imong dako kay utang nga naglibog nagag-asa ka mangitag pangbayad kay imong ibayad sa utang puro pud inutang? Unsa man ang imong pag-antos karon igsoon? Timan mulurang ra ng tanan. Amen. Unsa man ang imong sitwasyon karon nga nag-antos ka, igsoon ang tanan igsoon maundang ra na. Luyo ni anang tanan igsoon. Naay pinasahi nga kalipay, naay pinasahi nga blessing, breakthrough nga giandam si Lord. Amen. Based on my experience igsoon, daghang testing, but magpuli-puli siya after sa testing, blessing. After sa blessing, lipay-lipay na ka testing. And after sa testing, blessing na po. Magsigira na siya balik-balik cycle. Samtang napatas kalibutan igsoon, naagi ng pagantos. Maundang ra na igsoon, kung nanata, nakalahutay ta, og nanata sa gisaan nga ni Paul nga gitawag og glory nga i-reveal ni Lord for us later, ang langit, ang kalipay nga walay katapusan. Mauna siya ang kanigsoon, mauna siya ang dapit din naa diha ang kanang pinasahi bitaw kaayo nga wala na pag-antos, wala na mga kasakit, no, kalunlon kalipay. Mao ni akong gibalik-balik og naa may luha sa kalipay na. Amen. Og ato lang nang matagamtaman mga igsoon, ato lang nang masinati kanang gitawag og promised land diha igsoon kung mulahutay ta. Mao na igsoon nga isip pagdasig kanato nining kagabion. Unsa man imong giantos karon nakit-an na sa Ginoo, ayaw padaan na, normal na. Amen. Dapat maanan, ma-immune ta na igsoon. Once nagtanaw ka karon niya, nag-antos ka sa pagpangalagad nimo sa Ginoo, naay suffering. Ako igsoon prangkahan ta mo. Sa panahon nga adik-adik pa ko na maligya kog syabo, himabay ko, grabe kong maldito salbais nas kangit-ngit. Napakos katarantaduhan, kabarumbaduhan sa una. Wa jud ko kasinati og mga pag-antos nga dagko. Diri ra nako na sinati ang mga suffering, testing nga dagko kay unos sa dihang nangalagad nako sa Ginoo, sa dihang nagpagamit ko sa Ginoo, sa dihang seryoso ko nga ning tubag sa tawag sa Ginoo. But as the days goes by, so nag-anam kog kalig-on, nag-anam sad kog kasabot nga nga ni normal ra din. So karon igsoon, malipayon ko kanunay og nay unos, kamaon ako mosayaw. Panahon sa unos. Ako lang gi-enjoy ang journey kay normal ni. Ang dalan padulong sa langit, daghan kay kasakit, daghang mga hagit, usahay pait. Pero sa Ginoo lang ta mo kapit, mag-abot ra tanan sa langit. Amen. Di ta mo give up igsoon. Madagma man ta usahay, di kalikayan, madagma gali ko alagad ako sa Ginoo. Tungod sa kadagko sa mga pag-antos, madagma ka, makahilak ka, pero bangon ta. Ako ning gibalik-balik igsoon, si Lord dili ma-surprise sa imong pagkadagma. Si Lord dili na ma-surprise ana nga madali naas ka, normal na kay tao ta. Pero si Lord excited kanunay sa imong pagbangon kanunay. Padayon ta, abante. Amen. Abante ta. Yes, lisod kayo. Yes, sakit kayo. Yes, grabe ang pag-antos, naay suffering.
But the moment magantos kag sakit kayo igsoon timan ang imong una imo nang iset da nimong mindset ba nga karon ra ni. Yes, antuson ko ni para nimo Lord. Magantos ko para nimo Lord. Kay sa likod ni ining tanan dili maikumpara nga kalipay nagpaabot sa unahan. Again, ako tamong balikan. Ayaw fokusi og maayo, ayaw tutuki og maayo ang pag-antos nimo karon. Kung dili kanunay hunahunaa ang ganti nga umaabot puhon. Nga mao ang kalipay nga walay katapusan. Nga mao ang langit mag-abot ang tanan didto kauban sa mga balaan, mga lagad sa Ginoo. Amen. Di lalim ang mga lagad sa Ginoo. Di lalim atong masinati nga kasakit. Ang tinud-anay lamang nga mga followers ni Kristo na kasinati, grabe yung kasakit na. Katong mga taphaw raw, man to'y pagsulay. Maura ginay makasinati, tinud-anay nga kasakit. Katong tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo, total surrender yung kinabuhi. Tinud-anay nagpagamit sa Ginoo. Amen. Maunay normal na makasinati. Ayaw ka tinga Ikson. So, kamo diyan nagtanaw mo. Karon, kabantay mo say makaingon ka Lord. Mangkapangutan na ka ba? Ako sa una mangutan na ako pero karon wala na sa una pa bago pa ko. Lord ingani ni nangalagad na kunimo ning biya na ko tanan. Ning biya na ko sa tanan makadaot nga bisyo gibiyaan na akong mga kabuang sa una Ginoo pero Lord nagantos lagi ko ani. Igsoon kung nasinati na nimo karon nga nakas Ginoo natunong jud ka. Pasalamating Ginoo. Again kung nasinati na nimo karon natunong jud ka. Natunong ka sa saktong dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan. Gipanagna na gisulti na, gipropesiya na ni Pablo. Nga naagyo'y pag-antos, naagyo'y suffering. Pero ang kalipay sa likod ni ini, dili ikatandi. O kana nga ganti, kana nga kalipay, mao ang kinabuhing walay katapusan, mao na nga bantita, madagma man tayo, katinga bangon, balik, padayon. Ayaw dito igsoon og balik dito sa bidyukihan magtagay ka dito. Ayaw balik dito kay mag-chip in ta para makalma ka. No! Kay kami mugod sa una mga adik-adik ang among comfort zone. Ang amo ang healer ba or comforter, Shabo, Red Horse, mao na. O katong mga babae nga sabak-sabako nako sa una. Mao toy comforter nako og nakos problema. No? Ayaw apan karon igsoon lahi na ta. Every time nga ma-fall ta, masakitan ta, dagan ta sa itong the best comforter and the best healer igsoon. Kay siya excited nga mubangon ta sa panahon nga madagma ta. Og siya igsoon nagnangandoy nga ang iyang giandam nga balay nimo. Tinuod na Pastor, yes, it's biblical. Ingon siya sa balay, ingon Jesus, sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan. Sa tanan nga nangalagad ni Kristo, nagandam na siya balay og nangandoy si Lord. Nga katong giandam niya nga balay igsoon sa langit imo nang masinati basta mo padayon ka. Amen. Imo nang matagamtaman, imo nang mapuhian igsoon. Amen. Yes, naana, it's biblical. Balay ko sa langit nagasidlak-sidlak, di ba? Gisulti na mismo ni Jesus pagkayab niya. Muuna ako adto sa amahan, sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan. No? Una ko dito niya mobalik na pug kuno siya. Nya mag-uban na ta kay nagbalik niya kwaon ta igsoon nga mga nagkinabuhing balaan. Aron kung asa siya naata pirmi niya sa iyang sabakkan usa ka adlaw sa langit nga walay katapusang kalipay. Mao na igsoon nagantos man karon. Na ba kay gi antos ron nga labihang sakitan halos there's so many nights nga maghilak ka. Lord, igsoon kasabot si Lord sa imong luha. There's so many times nga wala na words, magawas imong baba kay luha na lang. Maginukto ka, makahilak ka, bisag wa kay kulong, igsoon kasabot si Lord na apan antos ta. Timan ang pag-antos matapos, ang pag-antos mulurang ra. Luyo sa mga pag-antos na ay kalipay nga mubanos, nga dili ikatandi sa kalipay nining kalibutana. Mao nang padayon ta, abante ta igsoon. Magabot-abot ta, dili man ta magkita personally. Pero sa kadlaw mag-abot tala mauna siya, mauna ikaw to okay. Mag-abot ta sa langit nga matahom nga giandam sa Ginoo sa tanan nga mulahutay og sa tanan nga ganahan og pag-antos. Willing mo antos aron willing aron gusto masantos mag-abot ta tanan igsoon. Again normal ra ng pag-antos. Amen. Pasalamati ang Ginoo kung nag-antos karon kay but pasabot na tunong ka. But pasabot na ka sa right path, right way igsoon. Si Job igsoon timan
Si Job usa ka alagad sa Ginoo nga mahinadlokon sa Ginoo. Nagantos gali siya. No, naadyo nga na itsun basta timan igsoon temporaryo ra ning tanan. Ang tanang pag-antos mabiyaan ra nato ni. Unsa man kasakit ang imong giantos karon, hunahunaa nga naay ganti nagpaabot nimo puhon kung dili ka madala sa imong giantos karon. Again, unsa man na kasakit ang imong pag-antos karon, hunahunaa nga naay ganti nga walay katapusan kinabuhi puhon kung dili ka madala ana o mabalik sa kaniadto. Igsoon antos ta. I believe na ang Holy Spirit giyahan ta og ako igsoon sa ako sang kasinatian every time nga sakit na kayo niya. Murag ma-drain bitaw ta sa problema naman si Lord automatically i-provide niya iyang kusog aron padayon ta ug mulahutay ta uban siyang tabang. Maoingon si Paul igsoon. Si Paul igsoon nasulti ni niya tungod kay bugat na kayo ang pag-antos pero niingon si Paul, I can do all things through Christ. Ngayon ingon man si Paul nga I can do all things through Christ kay kabalo siya nga kung siya ra dili niya mahimo. So in other words si Paul naka-experience ni og grabe nga pag-antos pero niingon siya I can do all things. Unsa man ni kabugat nga pag-antos ba't pinaagi sa tabang sa Ginoo makahimo ko pag-overcome ani. The same as nato igsoon. Unsa man kabugat sa atong pag-antos karon makaya nato ni uban sa tabang sa Ginoo. Ug timan ayaw og focus sa imong pag-antos karon. Hunahunaa ang lami nga ganti nga moabot pohon sa langit nga naa didto ang kalipay nga walay katapusan. Amen. So tana magantos na ta. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word tonight. Very comforting, Lord God. Imo mi gipahinumduman ang pag-antos normal ra. Tanan nga ni sunod nimo mag-antos jud, Lord God. Bisan wa mi gibuhat nga daotan mag-antos gyapon mi Ginoo. Normal na, Lord God. So Lord, akong gipangayo Ginoo sa tanang mga viewers karon nga nag-antos Ginoo. Unsa may nakakos sa ilang pag-antos karon Ginoo, tagay kusog Ginoo. Ibutang mensahe sa paglaom sa ilang dughan Ginoo. And I pray, Lord God, dugang dihog pagyud Ginoo. Dugang pailog, Lord God, self-control Ginoo, para dili sila madala sa ilang giantos karon o mubalik sa kaniadto. But Lord, madagma man sila Ginoo, mubangon sila og mupadayon. Pahinumdumi kanunay kani nga pulong, Lord God. Let your Holy Spirit will remind us this word tonight nga taliwala or luyo sa mga pag-antos namo karon naa di ay ganti nga nagpaabot pohon. Naay ganti nga among masinati pohon, naay kinabuhing walay katapusan Ginoo nga nagpaabot as long as mupadayon mi, as long as mulahutay mi. So Lord, salamat sa imong mensahe Ginoo. I pray Lord God nga kaning pulong among nadungog karon kanimo Lord God, mao ni hinungdan nga musamot pagid mi Ginoo og ka kursunada or musamot pagid mi Ginoo og kabold nga moantos Ginoo nga dili mi moatras sa mga pag-antos kung dili Ginoo ikalipay na mo ang mga pag-antos knowing nga behind aning tanan naa di ay nagpaabot nga ganti, naa day himaya nga irebel nimo, naa day langit, naa day kinabuhing walay katapusan nga mong matagamtaman basta lang mulahutay mi sa unahan. Again Lord, sama sa giingon ni Paul, I can do all things through Christ. The same ni Apostle Paul Ginoo. Nagsalig mi nimo kay kung wala ka dili gud mi makaantos. Kung wala imong kusog mo balik gud mi sa agi. So Lord, tabangi mi. Again, wala ka Ginoo, wala kami mahimo. Apan with you, kauban ka namo sa mong battle, sigurado nga magmadaugon mi. Sigurado nga mulahutay mi. Bisan magkadagmadagma, magkapangus-pangus, magkasamad-samad mi, di gipon mi mubalik sa agi. Magpadayon mi sa unahan kay naa didto ang ganti nga imong gisaan ang kinabuhing walay katapusan Ginoo. Usa kada kong adlaw sa dakong reunion Ginoo, mag-abot ming tanan Lord God sa panahon nga gitakda nimo. Thank you Lord. Holy Spirit, thank you so much for your word. Salamat sa pagdasig nga makapagaan Ginoo nga normal raman di ay. Ikaw mismo Jesus nagantos ka. Pero luyo sa pag-antos nimo na ay kadaugan ming banoso. The same sad namo Lord God. Sa kanunay pahinumdumi mi nga dili makafocus sa pag-antos karon. Apan hunahunao namo nga naa day kalipay pohon kung kami magpadayon. Maangkon namong kinabuhing dayon. So Lord, again thank you. Salamat Ginoo. So again, I pray to all of the viewers this time nga grabe ang pag-antos Ginoo, lig-on na pagid Ginoo. Ikaw ang among kusog, ikaw ang among kalig-on aron kami magpadayon
ug mulahutay gyud hangtod sa among kamatayon or hangtod sa imuhang pagbalik, Ginoo. Again, tungod nimo makalahutay mi, tungod nimo makaantos mi. Kung wala ka, kung kami kamera, pildi mi, Ginoo, wala mi mahimo. So Lord God, we need you every day, all the days of our lives, Lord God, in every challenge, in every battle, even every seconds of our lives. We need you, Lord God. We need you. Because without you, we are nothing. Because without you, dili na mo ma-overcome ang mga pag-antos. Apan kung naa ka, na imong gahom, imong dihog, imong presensya, sigurado nga mulahutay, maka-overcome, mahimo gyud ming overcomers, and we are victorious, Ginoo, hangtod sa katapusan. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Right now, as always, Lord God, I continue to pray to all of the viewers this time. Unsa man ilang mga problema, unsa man ilang mga battles, ilang mga struggle, Ginoo, ilang mga sitwasyon karon nga galisod sila, Lord, tabangi sila, Ginoo. This time, I continue to speak blessing for them. I speak life for them nga mga naluya na mura og galisod na jud ayo, Lord God. I speak life, Ginoo, mabuhi, Ginoo, ang paglaom. I speak healing to those who suffered balatian physically and emotionally, and I speak deliverance, kagawasan sa tanang gapos sa kaaway, tagawasan sa makadaot nga bisyo, and I speak peace, kalinaw sa tanang naglibog karon. I speak solution sa tanang mga naas problema. I speak miracles sigun sa tinguha pangandoy sa ilang kasing-kasing. And I speak salvation sa tanang naminaw karon nga naginanglag salvation to their whole family. Again, I speak victory. I speak success sa matag usa nga naminaw karon in Jesus mighty name. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat kayo, Amahan. Unining taknaa, Ginoo, among dawaton ang panalangin. Dawaton namo ang milagro gikan kanimo. Dawaton namo, Ginoo, kay bulungang butang nga gikan kanimo sigon sa among gipangandoy. Dawaton namo ni Lord uban sa dakong pagtuo. Himua lamang ming kapiyalan, takos ug angayan. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan, pinaagi sa ngalan ni Jesus nga may among bugtong agalon, Master and Savior. Amen and amen. A fruitful evening, everyone. Again, thank you. Thank you sa inyong pagpakiguban ako igsoon. And this time, akong balik ang tanang himaya ug dungog sa tumbuhi nga Dios. Siya lamang ang angayan balikan sa kadungganan ug kahimayaan. Pastor Brad Jemuel Apas abante ta, Brad. God bless. Inampo ay ta, Brad. Iampo ti ka. Sige na mo ampo ninyo padayon tag inampo ay, Brad. Okay? So that's all for tonight, and see you again next time. See you again tomorrow, and I pray sa atong pagpangatulog, pagpahulay karong kagabion nga mag-uban ang presence ni Lord. Mag-uban ang iyang protection aron safety ta kanunay igsoon. Thank you, Sister Sarah Barwell. Thank you akong mga brother nga nagtan-aw. Salamat mga kapulisan nga nagtan-aw dia. Salamat kaayo. And mga subscribers ang nga page, thank you so much. And sa wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Ang link na sa caption aning live. Kani nga live na to ako sa ning i-download karon. After ani ikson niya akong i-upload sa to ang YouTube channel kay mas dali didto ma-save, ma-download niya. Dili pariha bitaw diri nga usay mangita pa ka ngay kay didto kay dali ra sa YouTube. So again, so wala pa naka-subscribe sa tong YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live. Free to subscribe unya. Again, reminders sa mga followers, please invite your friends to follow our page para mas daghang makadungog sa pulong sa Ginoo. Amen. So tonight, ako'y kabilin. Ampo, ambing, abante. To God be all the glory. God bless. Na akong anak niya, ampo, amping, abanti, taigsoon. Amen? Bisag unsa ang mga pagantos abanti ta, knowing nga luyo sa mga pagantos na ay langit nga mubanos. Amen? So, good night everyone. See you tomorrow. God bless.